Kaya tumaga-poso, gi-feature nato din sa Balitang Bisdak ang mga social media netizens nga mihataw sa sikat nga Korean boom boom dance. Apan hangtod karon wa pa gyud ay gihapon mahupas ang boom boom dance craze natong mga Pinoy. Sama na lang niining usa ka 3 anyos nga batang babae nga ga-trending karon sa social media tungod sa iyang kamaayo sa pagsayaw. Atong sayran mga kapuso. Trending karon sa social media. Kining usa ka cute nga bata nga maayo kaayong mosayaw og boom boom sa mumulan. Siya si Rian April Bantilio Patindol, 3 anyos, nagpuyo sa kauluhan. Givideohan siya sa iyang inahan samtang nagsayaw sa boom boom nga hataw usab kaayo. Hilig ng yun niya nga mosayaw, mao nga ingon niini siya kabibo. Gitakda siyang mo eskwela sa daycare sunod tuig. Uban ni Demi Hernani, Luan Merongina, Balitang Bisdak.